Misaka sa 71 sentimos matag kilowatt hour ang bayranan sa kuryente sa Dumaguete City ug sa tibuok lalawigan sa Negros Oriental. Kini gumikan sa epekto sa pagmahal sa krudo sa world market. Kaniadto mo presyo lang sa 11 pesos ug 89 sentimos alang sa residential consumers. Karong buwan na, mukantidad na sa 12 pesos ug 61 sentimos ang biling. Buot pasabot, kung ang konsumo sa usa ka panimay moabot sa 200 kilowatt-hour tibok buwan, kinahanglan niyang magdugang og 142 pesos alang sa billing period karong buwan na. Mipasabot si Attorney Femery D. Sentagle, General Manager sa Noreco 2, nga misaka ang generation ug transmission charges kumikan usab sa pagmahal sa presyo sa krudo. Gidugang usab sa Noreco 2 nga posibleng mas mudako pa ang usbaw sunod buwan. Hinuon ang mga panimay nga mokonsumo ubos sa 50 kilowatt-hour pa ubos, makapahimos gihapon sa mga benepisyo nga nalatid ubos sa Lifeline Consumers Act. Sa una, the pricing mechanism is based on supply-demand. So kung taas ang demand, tight ang supply, that means prices can go up. But this time around, to curb the effect of the crisis, ang gihimo nila, gisuspend nila ang maong pricing mechanism.